Karon sa Italianas balitang na sudnon gabi-abi sa kanhi Vice Presidente ug karon naga City Mayor Lenny Robredo aga bagong pagbisita usab ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginsakupang syudad nga gitawag niya sa kamayong kalambuan human sa daghang katuigan nga panag-indigay rivalry sa politika. Niadtong si Presidente Marcos sa naga aron sab susihon ang programa sa pagdumaw usab sa baha sa syudad ang Oplan kontra baha. Siya pamahayag mingon ag si Mayor Robredo nga sa iyang panghuna-una maayo ang nahimo sab nga kalambuan bisan pa man sa kamaturan nga kanhi sila kaaway sa politika kaniadto matod pa ihangop niya ang mga kalambuan sa pangutana bahin sa eleksyon sa tuig 2028 ibutiyag nagalikay sa spekulasyon ang iyag focus nagpabilis pagsulbad sa mga nagunang lokal nga isyu sa syudad. Dugang pa niya ang prioridad mao ang pagatubang sa daghang mga hagit nga nagkinahanglan dayon og atensyon og konkreto nga solusyon. Inuman nga si Robredo Marcos katbang sa politika sa eleksyon sa pagka-presidente sa tuig 2022 apan sa mog pagbisita nagpakita sa posibilidad sa kolaborasyon tali sa lokal ug nasyonal nga gobyerno alang sa kayuhan sa Naga City. Express Balita. Express Balita.